Maayong buntag sa tanan. Karon ang atong ibanghilyo nining kabuntagon, the Annunciation of the Lord, no? Feast days karon gipahibalo ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Sa dili pa ko maghatag og mensahe nining kabuntagon, ako sang basahon ang kaduhang pagbasa niini nga adlaw diha sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 4 ngadto sa 10. Kay ang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo o mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mamananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa isulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gustos o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga manap, dili mga halad nga manap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran, ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa masala. Kining tanang mga sakripisyoha mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon ako, miingon siya, ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikoy sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman man ni Kristo ang buot ipabuhat kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang o alang sa tanang panahon. Atong hinumduman mga igsuono sa pagpahibalo labi na gid ni Angel Gabriel, no, sa kinabuhi ni Mama Mary, no, sa dihang gisultian siya nga magmabdus ka mga naka og batang lalaki. Atong hinumduman ang duha ka ig-agaw nga mga babae labi na gid sila ni Elizabeth ug ni Maria, mag-agaw kini sila, gigamit sila sa Ginoo paunsa mataw ang labi na gid una si Juan magbubunyag, no, ikaduha ang atong Ginoong Kristo nga mao manluwas sa kalibutan, no. Nga sa pagsulti sa anghel kang Maria, ano ginumduman, 6 month na ang tiyan ni Elizabeth. Ayha diha din gisultihan ni ring igagaw nga si Maria. Maigsoon ang atong ibanghilyo karong kabuntagon. Nagisgot kini sa kinabuhi ni Elizabeth sa dihang inom na kabulan ang iyang pagmabdos kang Juan nga magbunyag. Ug sa pagpadala sa Dios sa anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. Atong hinumduman nga ang anghel nga si Gabriel may mensahe siya kang Maria. Mausap kita karon, giingnan kita sa anghel o sa Dios nining kabuntagon. Paglipay kay ang Dios naguban o nagpanalangin kaninyo. Labi na kinato mga alagad sa Dios. Dili nato mabulag atong hinumduman mga igsoon. Dili nato mabulag
ang pagka-Diyos ug ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Ano man, ang Diyos mugamit og tao. Sama sa pagmabdos ni sa pagkatao ni Juan Magubunyag, gigamit si Elizabeth aron mapagawa siya, mausab si ang atong Ginoong Kristo gigamit si Maria aron matao ang atong manuluwas nga si Ginoong Kristo aron pagwagtang sa atong mga sala sa 2,000 anyos na nga milabay. Atong hinumduman, gibalik-balik gina sa atong obispo no, nga dili nato mabulag, masiparit ang pulong sa Dios ug ang Dios. Dili nato sa mabulag nga ang pagka-Dios ni Ginoong Kristo ug ang iyang pagkatao mangigsoon. Ato na ba nabasa diha sa atong basahon ang Pilipos kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa city nga nag-ingon Pilipos 2:6 ngadto sa city, bisan siya sa Dios wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Inoon siya ang kagulingong kabubuton, gibiyaan niya kining tanan, kining iyang katungod, og nahimong usa ka ulipon, nataw siya sama sa kasagarang tao. Tumnumduman ang bisag siya Dios ang atong Hesus Kristo, wala siya maghunaw tupong sa iyang amahan nga ato sa langit. Diha pod sa atong ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 14 ningon, og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato puno sa grasya og sa kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya iyang rawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Mo nang akong ingon mga igsuon nga dili nato masiparit labi na gyud ang pulong ug ang pagkatao, ang pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo. Bisan giingnan si Maria sa mga anghel diya sa atong ebanghelyo no, nga si Mama Mary na agya po'y pagduha-duha, giingnan siya sa anghel diya atong basahon ang diya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 25. Sa unom na kabulan ang gisabak Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usang lungsod sa Galilea nga ginanlag Nazaret. Bersikulo 36 nga nag-ingon, hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth, giingon nga dili siya makaanak, apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Atong hinumduman ng mga igsuon, diha sa Dios walay imposible. Unang gingon dahil bitas panultiyon bitaw nga imposible sa tao, sa Dios walay imposible. Ang ato lang hinumduman ato lang puy-an diya sa adlaw-adlaw, labi na giniining panahon sa Kwaresma no, na dili ta magduha-duha kaning ang usay mo sa sitwasyon nato musulti ang doubt ito na kanang pagduha-duha usay nga dili ta kinahanglan na puy-an nato ang magkinabuhi kita diya sa pagtuo, dili pinaagi lang no sa ato makita ni. Diya sa atong mapadayunon sa pag-alagad, makaingon ka kita, sulugon ako sa Ginoo, may tabo, kanaunta ang imong gisulti. Niining panahon sa Kwaresma, nga di nato mabulag ang pagbasol ug ang paghinulsol. Mag-uban kayo ka na, mga igsoon ka ng duha. Itong hinumduman, labi na gid na natas Kwaresma no, makapamalandong unta kita na sa kaayo sa Dios no, nga diha sa atong paglawig, sa atong mapadayunon. Isip mga sumusunod sa atong Ginoong Hesus Kristo,
gidasig kita adlaw-adlaw sa pagpadayon diha sa atong pagsunod diha kaniya. Kay nagaingon diha sa ato kung balikan atong Salmo responsoryo no ining kabuntagon nga nag-ingon, ani ako Ginoo mianhi aron sa pagbuhat sa imong kabubuton. Diha sa atong kitang tanan maalagad o mga ministers man diha, bisan pa ang mga manimbahay, makaingon ba kata kumusulod na diha sa balay alampuanan nga makapamalandong bata sa makadyot sa dili pa magsugod ang misa no. Makaingon ba kata nga ani ako o Dios, ani ako Ginoo miani aron sa pagbuhat sa imong kabuton no. Nga diha sa hilom nga paagi no, diha sa atong pag-abot nga diha gid sa atong pagkinabuhi isip mga Kristohanon, mga alagad sa Dios. Ang Dios nakita nato no nga unsa atong pag-response diha sa matawag niya kay diha akong balikon nako mga igsoon sa katapusan labi na gid atong ulik diha atong Domingo karon nga semana nagaingon nga labing gamahanan nga Dios nasayod ka nga wala kami gahom sa among kaugalingon sa pagtabang sa among kaugalingon. Atong hinumduman bantaye ang gawas sa among mga lawas o ang sulod sa among mga kalag aron mapalibdan kami gikan sa tanang nga mga kalisdanan nga mahimong may tabo sa lawas ug gikan sa tanang kadautan nga mga hunahuna nga muatake o musakit sa kalag. Atong pangayoon labi na gid ining panahon sa Kurisma ang grasya o ang pamuhat sa Dios sa atong mga kinabuhi sa dihang nagpadayon kita diya sa atong paglawig nga ang balaang Espiritu Santo mo'y magiya o magbuhat diha na sa atong pag-isip mga alagad sa mapadayunon nga pagbuhat diya sa iyang kabuton aron mahimuot o mahimaya ang Dios diha sa atong kinabuhi. Muna atong Ebanghelyo dihang utanan sa pagpanindog.